Dali, alsa! Ato nito yun! Pre, sa pre! Pre, ayaw, pre! Ayaw, pre! Kanta ta. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal, kining doghan ko. Balik, ma'am. Kung magsulat ka sa board. Ako natin kuro sa ating Sing Bay! ang taong ang imo sampot. Oh, pre! Pre, tabog kanta, pre! Oh my God! Kung sa kining gibati ko, I love my teacher, yes I do. Ano Gan ko daw mo buto! Oh my God! Ako'y homework ko, ako'y leksyon. ang Ang giuna-una, hitsir ko nga mataho. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal kaning Dughan ko. sa wa man mo. Sabat si pare lagi. Kana pre, yung hunong magkakanta pre. Ano magkanta pare? Are maglingaw-lingaw tag kanta na Mura ginoo. mga ginatugan sa kalibutan ng tahanan. Grabe. Tibo kalibutan, apit pang buwan, gidatog sa imong problema. Ano na? Kita grabe na tong kanta siya. Nagimot-imot Hindi kayo midre, ikaw na yung kanta ka kadiyot, hunong-hunong ka doon. Nalagay problema, pre. Mauro to. Maora to di ay. Mo na tig problema niya atong kanta. Bukatan na problema yung tahanan. Nagagog sumon karon sa barangay kay wala babayad sa pangutang. Na, Nah, sa una na rin sumon, lisod-lisod lagi na, kaya barangay naman na. sumon. Patay gilokar ba ng sum? Sumon kita ta. ka. Ginas mo ta sum. Kung ano problemahan, nya kapriso kung saan man akong pamilya kinsa may buhay ato. Problema gina pre. Ah, Ya, usa may pamaagi na, usa may among ikadalit nimo ba nga, mawagtang na yung masulbad na yung problema. ipabarangay di siya. Barangay lagi ko yan. Nga, ay, yung ipit eh kaniro. Ano, utang sa mga utang nga, o makain mo mabayri na, Sa uning alisod mo jud kayo. Manguwam talaga ko inyo kwarta kay. Matabang ko ninyo pre kay karupit sa 5. Di pabarangay siya kay wa siya kabait sa utang. ya mangutang sa siya. Sa Sa ibay ato sa utang. sa ato pa ang kaso niya kay istalpa. Mao na istalpa. Mao na. Istalpa with utang. Istapa o istalpa. Mao na yang ipabarangay siya. Mao naron kay problema sa kay naron kay Ya mangutang ka nya, ibay sa mo utang. Ay lagay sa pangutang kay malipay itong gitangan ay manauna. Musang na sige bayad siyang utang. Ako mangutang sa kay para ibayad sa utang. Na, Lungkon siya nito kana sa mga to amigo nga. Mati kayo, mura magbungkas naman kayo siyang paminaw. Mura alsas kalibutan ng tahanan. ako gaaplan ko dito kwarta. Tagaan ka ay pareha pa ko ng uban nga ang ilang kwarta tag sa kabag. Wa di may kwarta rin bisag gamay Gaan ka ko sa kabandon. Tabang lang ako gamay pre, saglag na matunol ako nga to pre. Maurong tinang kaso. Ana na lang. Ang kwarta di mo ginamuwa. Sinasa ta namong tay kwarta pero Ako lang saan niyo pre nga bayrang kita mo. Namo koy, Padre. Namo kay utang nako sa gatos. Oh, Amo nang tigag sa gatos. Si ato itabang niya. war bagilain sa kwarta mao sa gina. Kani amo di ginuton kani. Amo ni dalit nimo. Problema lagi ko. Salamat kay pre. Taha nga ginuton pa kayo. Okay ra man ako kay isa lang sa may problema lang. Wala lagi yan. Problema sa lagi ginikilis nga kita sa magpabarangay ani. At to sa kubre kay mangita ko kol man tula ini. Makapuno-puno ning kwarta ha. Oh, may problema na pre, balik lang kung napa may kwarta. Basta mobayad jud ko. Basta na ako'y kwarta. Undod. Kinsa sa kay nagpabarangay ato niya? O sa tagapungutan na kasi yung utangan kaya atong atuon ba atong hanyoon apil ba? Katong nagpabarangay ato niya, iya pa sa tong ipapulis. O sa lagi. Kay aron magdaog sila ba? Oh, kaya ang pulis, malupi ang barangay, lupig mas pulis. Wa may pusa sa barangay. Oy, lupig sa pulis. Oy, kaya kanagong pulis na ako pusin. Na, oy. Na barangay, wala gunara. Barangay nga. Labi na na kanang ilang mga tanod diyan nga barangay tagay. Barangay tagay man, di man barangay tanod. Uya to kumpare, walag makakita. Ano to amigo to kumpare ba yung iso? Sala pre nga. Namin nakasulti na ko nga. Gahapon ko no, o gabi eh. Nga. Sige ko nagduwag tong dito sa baskitan. Katong gidang simunday, sa to ila dito na day. Ila na dagoy ta ato. Kay kapriso siya kay sayang utaman. Laro nito hanay. Ato to paninglon oy, unsa? Tanugon kay gamiton to na tong panta. Pagkata to pre.
Naaman si Bawog si Butotok. Sana ka kumpare na saong pagbayad niya. Ang kwarta hagbayran na Philippines tungit. Wadto ka ko, usaridan. Disura ni, patay si Kuani gud. Ako lagi. Ural, patay. Ako ni sugaton gud. Oh, kabita, magpaningil kita ni. Kini kinahangri pa Oh. do. Basta ato ni paningilon kay. Tayo na. Lang, Paningilon to. itong itra. Pare maninahan mo. Oy, pre. Atay, Bayad, tari, agi ka. bayad. Hoy, Bayad utang. usa ito man, di naman muting Yeah. gino. Labi na bayan raman ta. Ano man eh? Dua pa sa tungit mao na nang naisa nga tao. Di na tatinggan ba nga suot na kumpare. Ngano man na? Abi kinanay utang na to, dukoy-dukoy na malaglag. Magani. Gidat antag sumon, ilag na day. Ila na ta. Yung tawhana. Karon di na tatinggan oh. Di na ba mo ang tanaw, di na mo tanaw sa tong naong. Largura. Tao nga na utang. Dukoy-dukoy naglakaw. Bantay Wagi langan-langan. Wagi ra gyapon ato di kantahan. Sa wa pa na siya makautang na to. Pirting mayo ang tao. Oo. Jamming pa na to, kanta-kanta. Manurong na to. Kalamban. Asa dapita mo O, sorry gani. kuyog karon. So ayan problema ato siyang giluwas pero karon di na tatingan bungol na bungol buta namin tawana. Bisan lang. Ano man eh? Bisan lang ang tatong ni Hunong. Nya murason ba nga Oo. muni mo na ang Wa kwarta gyud. na rot. Wa ay moro gyud gipaabot. Dukoy ug lakaw nga. Kusog na bang lakaw? Wa tayo gyud planong gyapon na bayan. sa tong gitambayan ito. Tara, ato ta. Dari ko pa sa tong padayunan atong So, pati na layo asa Ay, ka nasa to. sofya tana. Grabe to kana. Di na hinana sa una. Few moments later. Uy, sali sa kontra. Kraman ko kay wa ko kraman hansa ko to eh. Grabe. Katong usa ba katong taas kay rebound. Bangilan bitaw na ako. Pagkatunog pre loko tay. Kraman bagta. Tapanan ano ba? Agpot mo. Po to nagadaog ta. Wala ka. Basta, Di Lipay gid ba? Tara. Ato ta kay. Supalit ni. Oh. Sa. Isog na oh. Oo. Sugatan no tara hapon. Sugat ra gyapon ta. Ato bang sugato ang waton dire. Basi mo dopoy naglakaw. Basta di na mo nagad gyapon ni guro na. Ato nang sampitog kayo. Ato na doon. Ato na doon. Ang ko sa iyang kanang katarungan. Oh. Ayun lang tani. Dukoy pa. Hoy! Asam ka? Hoy! Pwede to mo tama. Kaduha na naman na itong sugat dire. Di mo gyapon mo tingog. Lain na. Ato ka na pa doktor kay murag na amang. Lain na ko Sa pareha. tawana. Nabungol na amang na sani. Anong to ha? Di agin ta mabayran sa tong utang ani hinon. Murag kita rin na mag-atog barangay ani Ni ay, kay. Tinodon tayo padag sumon. Saon na? Barangay ka na to na. Rumpayat siya to. Pasensya, salamat siya nga daog ta basket ron kay wapa. Paningnon jud ako yun. Ay. Ako yung birahon dire ba? Utang nimo. Abirahon. Ay. Nga nugutaon di nga para makabay sa utang. Mas tambay tato kay kadaog ta basket. Moagi ra man to ato. Ato ta dito. Ini kanta-kanta na to. Ang adol mo na. Tara. Magkap. A few minutes later. Kung saan mo na ito pag-standby diha nga. Naam lagi na si isog diha. Daan mo sa atong kumpare da. Kayo Atong plano ni makabawas na ta. Bahala di tabayran. Kay klaro man jud kayo nga sa iyang style. Kaduha na to siya nasugatan. Oo. Klaro kayo sa iyang style Bungol-bungol, nga. di na mo tingog kay Oh. na may utang na to. Kanang style niya gipakita. Wa gina siya plano mo bayad. Oh. Ang ato ani ron. nga, Makabawas na to. Makabawas ta. Manganta ta sa pagkanta paglingkod na to nga naa man diha Makabawas naghigda ta. man na. Saan to? Ano lang? Saan na? Aton dayon itsa tra. Makabawas ta bahala di tabayran. Agi ato nang diwan. Iksa na to sa tunaan. Oh sige te. Sige tra. Bawas ta. Ay. Bawas ta ni. Bawas ta. Pati dito ba? Tara, suka. Sampai ato ni. Tini, alsa. Ato ni dayon. Pre, pre! Pre, pre!